ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Siyak maray sa anak lata ang maaw-awanan iti kwarta di tabalay me. Ay, imbagpay kan ka, maray. At dalata na kadulain asagsasangaribaw kadagiti bulsa. Sagsasangaribo? Ay, nagdakulan nga ay. Taswerte ka na no addalata na kadulin asangaribaw kadagiti bulsa. Mamati ako ma. Ngamawan mo't sangaribo nga ibulsak, maray. Si Kapay ngaglaklako ti maawanan iti maibulsa a kwartana. Ay kasyempre, puro utang. Kasano ngay nga rod adyak maawanan iti kwarta a maibulsa. Aywan anya. Ay, pasensya kan amaray. Tangay ko na nga adalatasag sa sangaribo iti bulsam. Agbayad kamat nga rodan iti utang mo. Ay aguray kamaray. Adan sa nalipatak iti balaybay. Agawid akman bay. Naa, mangliklik manan ako na kaon. Hoy, Marituyang! Umay kag bayad iti utang mo! Ay, madi paray. Maday, nagsinsin na ang utang, mulmulang lang iti maysak. Ay, huwag nga rod pare. Saan mo nga rod na mabaliwan day talangam? Naalas latamo day tarubam. Tanag sa umit jay kapadpadak. Ay, nya nga tayo tinaskin nga ramidin ta. Ay, nawaya mo to'y lamisan asang sangwanta, ngimawan pagsangwanta. Ay, amukon paray. Kasapulan ta ti arak. Ay, dahi ta kumatibagak ngem. Inuna anak Arak, ken pulutan paray. Ay, mayat dahi taan na panunod mo. Ang ti problema, walang pera. Ay, uwin nga raw, dawamit nakabulsa kanya ka kwarta. Kunak no adda kwartam, ta nagpuskol mo dahi ta bulsam. Ay, paray. Adda pampanunutek. Anya dahi ta? Adda kit nakita ka sa ngaribaw, ije bulsa ni Tuyang ka. Anya timakunan pare. Ay, kit alaam mo na. Kinunam dahi ta pare Ay, alaam nga ron ta urayan ka ditoy. Mala, mapana nga ron pare. Ay, pare. Aganad ka Ay, sos, magando makita na ka ni Tuyang mo. Maribanan, mabalin adituyak pailaang balaya. Ay katuan nakatugaw ka lang arudan, ibagampay laang dayta. Ay, ijayak ko matersina ni Mariko anang ama ki istorya. Ang pimanawa kong tasingiran na mutang. Ay kat nakalagip Nailawan ko ngamin anaibaga. Nga amin abulsa kat adda nakalumeng asag sa sangaribaw. Ay namare, di ka lang amin nagananad. Dayto man dilak maray. Naigalis ki dayn. Ako, baybay amon Dito'y talatan balay nga agin nistorya. Apay maray. Mabuteng kamait ang mapandita tersina ni Mariko anang. Ay, narigatan ti masinger, maray. Sangaribo ko naman. Ay, nagswertikan ba daw? Abadong, sa dino ti papanam. Ay, umayak gumatang maray. Permi mo ti padagis isam mo. Dagayam kwartak maray. Kasta aya. Ay katumay ka gumatang dito tersinak Kasla kayat mo pa imot alabsan dito tersinak mo. Ay, saan maray? Talaga dito may ko paggatangan iti inumumay nga arak ka ni parinteng. Kan pulutan mo tina. Ni Kapitan, ti kadwam. Wait, maray. Ay, naglaing kan. Sige man nga rod, maray. Lakwan na kaw, iti arak, kan pulutan. Maluman. Apay ngay nga awan mo't laangan ni Uncle mo, Kwarog. Nagawid day dyan itong madamdaman, tay. Itay pa'y apimanaw ni Marito yang anakis istorya kanyak tamapan agluto. Ang aging gaita, awan pa'y ni Uncle mo. Damat siguro naka-inistorya na Ay, mapan mo man lakitaanan, Kwarog. Pagawidam no makitam. Ay, nagbiro kak manan ni tilaklakayanan. Ay, anusam ka din ni uncle mo. Pangbiro kak ngayon kan kwa na.
Ijay barangay hall. Nungay awan ijay. Ingkalatabirukan Saan ka nga gawawid, pare? Tado pa iti inuman ta. Nagataw. Unang malaman pare. Limna kan jay inay. Danag mo na ya. Sakto pa'y madanagay. Sa bagay, saan tapay mutkit di nabartag Isubay. Nagbartag-tagi di pare. Mala, nagtugaw ka. Tumakdar ka dita ng kail. Warog, apay? Tila nang berbero kakan ka. Agin inom kayo lagayam kinitata badong dito waiting shade. Tapay mo't abirbirukan na kuma. Pagaw-awidan na kangarod ni Antibanang. Pagaw-awidan ako nam. Bayam ka dilang, pare. Aginom taki day. Ha? Malak waraw, gagawid kan. Ha? Ipagam ka ng time, saan pa'y gagawid ng kalmaw, taginom kami pa'y. Ha? Day tatibagam ka ni Antem. Agawid kan, kwaraw. No kasta, nagsarak man ang uncle mo kan tatam abadong. Unantay, saan pa yakayat ni Uncle ti agawid? Marabian tumanan nga agawid. Ay. Di ko na nantay. Ngay baon nakmanan amang yawid kan kwa na. Kat, asino kumapay nga iti sabaling nga ibaon ko, no di saan asika. Siyak matlata na ka na yun ti babaon yaw. Awan mat nga rod sa bali, ama ibaon ko. Basol ni tata batong daytawi. Inawis na ngamin ni Uncle ko nga ginaw. Ay, nakiktutak marikwanang. Nakakigtutam mo. Taidi kita di sa nga ribo nga imbulsak. Awan matang. Day takat nga men, tanausem ka nga gisto istorya iti kwarta. Anya nga ita, napukawag. Ay, nakigtutak ka. Ta sino nga'y kumatimangala? Pakakigtutam ka ni badong mo matinangala. Ayun niya. Si kakid di mo, pakakigtutam la amin na nabanag. Ngam apay ako nam, anibadong ko tinangala. Ay na, namin ano nga imay gimatang iti arak kan pulutan da kan ni Kapitan. Ha? May gimatang? Oh, nakigtot ka manan. Kasano ajak makigtot maray? Kat saan mat nga agal-ala iti kwarta ni badong ko iti bulsak? Ay kat ada siguro nang isuro kun kwa na Asino iti panagkunam tinang isuro kin ni badong ka? No ibagakan ka, amang ano isuman ng ti pakakigtutam. Ay kat talaga mat nga men asaan nga agal-ala iti kwarta ni badong kaw? Nang runa no imbulsak. Sinurwan ni Kapitan. Ha? Ay saus! Makapakigtot mo't day nga imbagam marikwanang. Kuna kun kad. Ay, pakakigtutam la amin na. Naparte ka ni parintay. Sana na makatakdar. Anya sana makatakder? Korog. Apa yang kain? Patakderan nakon. Unang kain. Nakatakder ka ng kain. Nakunakan ka pare. Sana makatakdar. Una tanda ni Kwarog anang patakder king ka pare. Nagamit na ng kain. Agong ungutin ni Antay. Patsam mo na ang time Kwarog. Aginuungot lang day jay. Talaga nga agong ungot ni Antay. Yak to pa'y nabartad. Uray agtaray-tarayak. Kabaylakpay. Yawid na ako na, Kwarog. Unang kain. Nyawit kan. Kumpet ka kanya kaun. Ay, agtal na ka man Kwarog. Ibatan man niyang kalmaw. Tadwa kamay nga ginaw. At dapat inuman nyo aya. Ganda ka daw. Napuno pa dito may sa butilya nga arak. Ay, wine. Ay, makiinumak man nga raw. Ang kasanungay ni Uncle Kao. Ibatan mo na. Tagtugaw ka. O di batan. Apay nga ni batan na, Kwarog. Bayam ditan niyang kalmaw. Maturog dita kadaratan. Agtugaw kan Kwarog. Taginom ta. Sige, tataba daw. Kat no binilin ko ni Kwarog ang mapanayawid ni Uncle na.
Ang aging gaita alimno kanjay init, awan da pailaang. Ay namaray, naginumdamanen kinibadungkaw. Ay, wen, isuti ko na ni Kwarog. Katidakas na, inala ni badungkaw jay 1,000 ijay bolsak. Anya? Wen, isuti gatang da iti arak. Asino tinang ibaga iti dayta? Ni Marikwanang, ijay tersina na tinaggatangan ni badungkaw. Ay unay daytan, maray. Ha? Iso asaan ngagpakpakita kanyak dayjay abadong, tatalaga pang-urang. Ay, kaasimot ano kasta, maray. Dulamain, adama pang-urko alakay, maray. Nabarte ka, unta tabadang. Paisi ka? Saan ka pa yan nabartay? Siyempre, at gaya magic ka. Ha? Dua kaming kiniangkil ko na bartay. Nagkapoy kayong to, mga gulitag. Barte at talagan. Ay, Kwarog, mingmingan nakman na nalaing. Apay aya. Mingmingan nak. Ay natin makitkitam. Guwapo ala kay ti makikita tataba daw. Saan nakarupa ti bakais? Nagrupa ka mo ng artista tataba daw. Guwapong artista. Nukas na, talaga nabartakan, Kwarog. Agawid kami nga rodin kiniangkil ka. Numayawid mo Agungat ni antik ngamin no, jak mayawid ni angkil ka. Siyak, aginumakpay, tas anak pa yan nabartay. Saan pa'y? Tistingin taman nga rin, no saan ka nabartak? Ay, katistingan na ka. Anya, ti pa nagkitam kanyak. Guwapaw, weno nataraki abaraw. Ayun na yan. Nakangis-ngisit ka magayam. Awan pa'y kinagwapo, Mike. Nabartak kang tataba daw. Agawid ka matay. Ay, sa anak pa yan nabartay ko naktumay. Nabartak kan. Sa balin ti pa nagkitam kanyak. Iso nga agawid ka matay. Ay sos, ada nabartek alakay. Kamutin, Mare. Sa anak pa yung muta nabartay. Apay nga raw dakas tati panagnam. Lislis ya lang, dagiti nagdadakal bataw dito igit ti kalsada. Ay, agawid kan, taitay nakapay apadpadanan ni Marituyang. Ay, kat bayam nga agpadana. Inalam ka no di kwarta na ibulsana. Ay, tilay papabasol na magkanyakan. Agawid ka kidain tamang riki pa amataon. Tara, Ben. Kuwan, nagsip nga tanaw. Ay, kunang manupar bangon pala. Naa. Tuyang, dakan. Nasaya at mo, tanagkawid ka. Kanya tararamidan. Agsalsala kan Eh, sabay. Apay ko mga agsalak ngay. Una, tanaragsak ka. Nakaposisyon akong amang karatikan kasalbang ka. Ay, tumalayan! Saan ka makataray, badong? Di nak may tarayan, takamaten ka sa dinuman ti papanang! Uray lanay katiparte ko paray. Ay, apay. Laylayatan na mo tinituyang ko iti karatay. Karate? Ay. Delikado ka no kasta, paray. Ay, katilimang na ko na paray. Ha? Oh, apay nga imat nga ilamang ka kuma. Una, tatsi ka tinang suro kanya kiti kalukwan. Oh, ay, kalukwan asasawam dita Isuman, imbaw na ka mapangkulaan di kwarta ni tuyang ka. Apa insurok da ita? Ay, katilimang na ko na paray tanay. Umayon ni tuyang ka. Ay, sige. Umay ka. Taada pangilamang akin ka. Maribanang, berbirokak ni badong. Amangan no amaw ti ayan na. Ay, wen, maray. Amok no sa dino ti paglemlemangan na. Mabalin nga ibagam kanyak, maray. Awan maray. Dita dram. Dayta dram. Ti ayan na. Dayto dakaladram. Wen, maray. Inlemang dita ni Inteng. Ay, agyamanak, maray. Ay, sus,
Nakita naksamit, Teng. Badang! Eh. Badang! Ay, sus. Amaw nga da ka di taunag tidakkel adram. Rumwar ka ka, Deng. Ha? Kasanom nga namuan nga dadi, Toy. Rumwar kan. Di mon urayan asyak tiyo may mangunod kang kadita. Ha? Ay, umasidag ka nga raw, tas sumuka ka. Ay, Kasta di na kun parigatan namang birokon ka. di nakaratyan na. No di mo kaya't ngay pulong ka kini Parinteng. Oray agi pulong ka, tabasol mau. Ha? Apay nga gala ka iti kwarta iya bulsak. Eh. Agkop-kopit ka ba daw? Ha? Ay unay kamutin ba nang? Apay nga imbagam tinangilang mga kanipari ba daw? Nay, apay ajak ibaga kat birbirukan nga rod ni Marituyang. Ay, kakaasya ka nang ilamlam mga kanipari ba daw? Ay, Inteng, di mun ulitan tikas dyan nga naramid mo, tadakas. Aha, anya adakas mo't nga ibagbagam? Di mo sugsugan ni Pari Badong nga agaramid iti maday. Ay, imbes ko maanasaya ti surom, ang kalukwan matan. Ay, saan anasaya at tikasta, Inteng? Kapitan ka pa'y mat nga road. Nakabulsa amin nandito'y bulsak, dagiti kwarta, marikwanan. Ay, saan mo nga ibat-bati di balayaw, no kasta pumanaw ka. Saanan maray, narigatan. Sa bali ti mapanunot ni Badong ka, takawin nan tumanan. Ay, tata Badong, di mon taktakawin ti kwarta ni tuyang mo. Tapno na saya at lata, tilinangan nyo. Hala sigay! Diton, tanagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay.